All right, open your Bibles this evening. Isaiah chapter 26. Mag-start ta sa verse 3 and 4. Isaiah 26 verse 3 and 4. Kung nanasa, amen? Amen. All right, English yung nabasa ikaduha. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee. Trust ye in the Lord forever, for in the Lord Jehovah is everlasting strength. Bisaya, ikaw mo bantay kaniya diha sa hingpit nga kalinaw, kang kinsang hunahuna nagpabilin diha kanimo. Tungod kay siya nagasalig diha kanimo. Salig kamo diha sa Ginoo sa kaangturan, kay diha sa Ginoo nga Jehovah anaa ang walay katapusang kusog. Tell my message tonight comes from that verse 4. Trust ye in the Lord forever. Salig kamo diha sa Ginoo sa kaangturan. Magampo na ta? Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Gabi din, Father, would you bless the message tonight? God, would you put your hand on me in a special way? Thank you, Lord, for guiding me clearly this afternoon as I wrestled with the direction of this message and the purpose. Dear God, would you fill me with your Spirit as I deliver the truth tonight? Would you work in our hearts? God, would you draw us closer to you? Would you increase and strengthen our faith? Help us, God, to decide to trust you. Help us, Lord, to establish our thoughts on you and your faithfulness, your unchanging character. Dear God, please fill me with your Spirit as I preach. Please, Lord, work in our hearts. We need you tonight. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Niaging Domingo sa buntag, nagwalik ko kabahin sa Kalinaw. O karon gabi, magwalik ko gihapon kabahin sa Kalinaw. Last Sunday morning, nagwalik ko kabahin sa pinakadakong kaaway sa Kalinaw sa atong kinabuhi. I said that ang sala maong dakong kawatan sa kalinaw niining kalibutan na. Nga naman, gamay, pipila manggurang mga tao niining kalibutan nga naay tinuod kalinaw. Tungod, what did I say? Kayang tanan, nakasala. Ug basta lang ang tao nagkupot gihapon sa sala sa iyang kinabuhi, dili buot siya mo buhi sa sala. Wala siya tinuod kalinaw because sin steals our peace. Peace is a very rare commodity in our world today. Does anyone besides Mom Ruth and Pastor Mike know the word commodity? Beth says she knows it. I had to look it up to try to get a good feel for it. Commodity basically means bililhong nabatonan. That's basically what it means. Something you have that is valuable. Talagsaon gayud ang kalinaw niining kalibutana. You travel around, people pretend to have peace, but you know they don't because of the way they live their lives. Kung nagayud ka kalinaw, dali ka kinalan sa ilimnon. Kung nagayud ka kalinaw, dali ka kinalan sa loud rock and roll music. Kung nagayud ka kalinaw, dali ka kinahanglan sa tanan bisyo niining kalibutana, because when you have God's peace, you don't need those things. Those are cheap substitutes for true peace. But last Sunday morning, nag-focus ko sa dakong kaaway, dakong kawatan sa kalinaw, kanang sala. But tonight I want to talk about another reason that peace is very rare. And peace is so rare. Talagsaon gayud. Kana gyud, diba? Talagsaon ang kalinaw. Kana kumusturi kaninyo karon kabahin sa lain rason nga hilabihan ka talagsaon ang kalinaw nining kalibutana. We're going to go back to our text verses, but I want to start in verse 1. Go back to Isaiah 26. We read in verse 3 and 4, kabayan sa kalinaw, but I want to get a running start in verse 1 and 2. Ano mas klaro atong pagsabot sa verse 3 and 4. Isaiah 26 verse 1. Kung nanas, amen? Amen. In that day shall this song be sung in the land of Judah. We have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwarks. Niya nga adlaw kini nga awit pag-awit ton diha sa yuta sa Juda. Kami adunay lig-on nga syudad.
Kalawasan ang itakda sa Diyos ingon nga mga paril ug mga trentsera. Right off the bat, we see the truth here is very simple. There is no peace outside of faith in God. Walay kalinaw gawa sa pagsalig, sa pagtuo diha sa atong Diyos. Why can we have peace in this world? Nga naman, kita nga mga naluwas, makaangkon sa kalinaw ni ining kalibutana. Because we have a strong city. Who built it? God. We have a strong city. Salvation will God appoint for walls and bulwarks. It's pointing to the source of our peace. Ang atong paralipon ni ining kinabuhiya, iya sa Diyos. That's why we can have peace, because our faith is in God's power and God's wisdom and God's goodness, not our power and our wisdom and our goodness. There's no peace outside of faith in God. Ang atong panalipod iya sa Diyos. Kana lamang maong ras nga kita makaangkon sa kalinaw sa atong mga kinabuhi ni ining daotang kalibutana. It's a wicked, broken, difficult world to live in. Daghang kalisod, matagadlaw. And the only reason a Christian can have peace is because there is a God in heaven. Namanggod ang Diyos dito sa langit o pasaligan pa siya. Look at verse 2. Isaiah 26 and verse 2. Naglaway ko sa akong outline. Pero balaan ang laway, so okay naman. Isaiah 26 verse 2. Open ye the gates, that the righteous nation which keepeth the truth may enter in. Enter into what? The strong city. The city of God's protection. Ablihi, I love the Cebuano Cebu. Ablihi. Ablihi ninyo ang mga ganghaan, aron ang matarong nga nasod nga nagabantay sa kamatuoran makasulod. What was the message on Sunday morning? There's no peace outside of righteous living. What do you see right there? Kinsa makasulod sa syudad, sa panalipod, gihimo sa atong Diyos. Who's he talking about? The righteous. There is no peace in this world outside of righteous living. Even if you are saved, if you are living in sin, you won't have peace in your heart. Bisan naluwas ka, yud ka, kung magpadayon ka diya sa sala, wala kay tinuod kalinaw. Kanunay na disturba, kanunay na samo kang kasing-kasing. Now we come to our text verse 3. Thou wilt keep him in perfect peace. Complete. That word perfect means complete. Hingpit. Completo. Why kulang? Thou, God, wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee. Ikaw mo bantay kaniya diha sa hingpit nga kalinaw, kang kinsang hunahuna nagpabilin diha kanimo. I don't think that's the best translation of the word stayed, but we'll get to that in a minute. Tungod kay siya nagasalig diha kanimo. Listen to me now. Ang matarong nga pagkinabuhi importante kaayo, pero ang tuburan sa tanan kalinaw mao ang pagtuo diha sa Ginoo. Our faith in God is the only reason that peace is even possible. Kana na lang gawa sa pagtuo sa Ginoo. Dili mahimo ang kalinaw nining kalibutana. Dili mahimo. Ang mga Kristohanon, paminaw na ko karon. Ang mga Kristohanon nga iya sa usa ka maluyahon nga pagtuo, walay magalahutay nga kalinaw sa ilang kinabuhi. Ang ilang kalinaw dili madugay. Mag-start, mawala. Mag-start, mawala. Dili maglahut tayo ang ilang kalinaw, kay ang patukuranan sa kalinaw mao ang pagtuo. Ang tuburan sa kalinaw mao ang pagtuo. Walay tinuod nga kalinaw niining kalibutan na gawa sa usa ka lik-on makanunayong pagtuo diha sa Dios.
Am I making sense to you tonight? We're not talking about salvation. We're talking about faith in God for the walk of the Christian life. Look at verse 4. Isaiah 26 verse 4. Trust ye in the Lord. What are the next two words? Forever. For in the Lord Jehovah is everlasting strength. Salig kamo diha sa Ginoo sa kanturan. Kay diha sa Ginoo nga Jehovah na ang walay katapusang kusog. Ang atong Diyos dili gayud kapoyon. Walay katapusang nga kusog. Kadaghan sa Kristohanon. Musalig sa Ginoo pero dili sa kahangturan. Kadaghan sa Kristohanon musalig sa Ginoo hangtod ang kalisod moabot. Ug diha sa panahon sa kasulayan mahugno man ang ilang pagtuo ug mawala na ang tanan nilang kalinaw. Trust ye in the Lord until a trial comes. Trust ye in the Lord forever. Trust ye in the Lord forever. Salig kamo sa Ginoo diha sa Ginoo sa kanturan. You listen to me very carefully tonight. If God is good, kung mayon Diyos, kung nindo ang tanan sa imong kinabuhi, mayo gihapon ang Diyos kung naay mga kalisod nga moabot. Kung maalamo ng Diyos, kung siya mo pili nga magpanalangin sa imong kinabuhi, maalamong gihapon siya kung mapili siya nga musulay sa imong pagtuo. Kung siya mutugo ang mga problema moabot, maalamon, maayo, ug gamhanan gihapon siya. I'm sorry if I just messed up the grammar. Trust in the Lord forever. Salig kamo diha sa Ginoo sa kanturan. Daghang Kristohanong problema moabot, ang pagtuo mahugno o ang kalinaw wala na. Nagsinati ba kanihan na? Dili ikaw ra isa. Welcome to Christianity. It's not the Christianity God planned, but it is often the Christianity that we live. Notice the word we. Kita. Dili kini ang pastor nagtindog musulti. Nga naman dili kamo mahisamak na ako. I'm not saying that tonight. Because we all struggle when the trials come, don't we? Kitang tanan maglasod. Kung mga problema mo abot, ang kasamo, ang problema sa panglawas, ang problema sa financial, ang problema sa relasyon, kitang tanan maglasod. But the command didn't change. Trust in the Lord. Come on now, trust in the Lord. Trust in the Lord. Kaya nga naman, for in the Lord Jehovah is everlasting strength. God hasn't changed. Ang atong sitwasyon mausob-usob. Ang batasan sa Diyos dili man. There's a song I would love to translate, but I've never been able to get it to work. But I'll sing it for you in English. This is the chorus. For the God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. Kabalo ba kaon sa atong problema? Nga naman mahugno na ang atong pagtuo diya sa panahon sa kasulayan. Ako musulti nimo sa rason. Dili ta mohukom sa Dios sumala sa iyang batasan. Mohukom ta sa Dios sumala sa atong kahimtang. And that is not biblical faith. Ang Dios dili mausob just because mausob ang imong kahimtang.
O kanamo rason na dali mawala ang atong kalinaw. Kay maghukom ta sa Diyos sumala sa atong kahimtang. Magsalig ta sa Ginoo, basta lang siya maghimo sa atong gusto. Pero kung siya mo tugo ang problema mo abuhat, wow! Nga naman ang Diyos nagtugo, niini sa akong kinabuhi. Kay maayaw gihapon siya, kanamo rason. Pero wala ko nakasabot. Dali ka, kinala makasabot, kinala ka mo salig. We walk by faith, not by sight. Trust in the Lord forever. For in the Lord Jehovah is everlasting strength. We're talking about peace tonight. Or the reason we don't have it. Ang rason nga daghang tao walay kalinaw. Ang daghang tao nakulangan sa pagtuo sa Diyos. Look back with me again at verse 3. We've looked at verse 4. Go back to verse 3. I thought I was going to be preaching on verse 5, but I never got there. Isaiah 26 verse 3. Kung nanas, amen? Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee. Ikaw mo bantay kaniya diya sa hingpit nga kalinaw, kang kinsang hunahuna nagpabilin diya kanimo, tungod kay siya nagasalig diha kanimo. Who does God... Now, first of all, I want you to notice, God is the one who maintains our peace. Ang Diyos ang magpadayon. Are you listening? Ang Diyos ang magpadayon. Ang Diyos ang mag-maintain. What is that? Magpapadayon? I don't know how to say that. Magpabilin? Magpalambo? I don't know. Maghimo? God is the one who maintains it. Siya ang naghawid sa kalinaw para nato. I'm sorry, I can't quite figure that out. I didn't realize it'd be a difficult part for me. But I want you to notice something. Who does God keep in perfect peace? The man whose mind is stayed. I don't like the translation. It does not say the man who stays, whose mind stays. That's not what it says. It says the man whose mind is stayed. Mas mayang translation, gipahimutang. It's passive in English. Gipahimutang, established on purpose. Do you know what this is talking about? Controlling your thoughts. Kung ganahan ka nga ang imong pagtuo magpabilin nga lig-on diya sa panahon sa pagsulay, kinahanglang nimo tuyoon nga ipahimutang ang imong hunuhuna diya sa Diyos ug diya sa iyang mga saad. Kung maluyahon na ang atong pagtuo, ako mo saad nimo, watch me now, pisang kanu sa imong pagtuo maluya or sa atong pagtuo magmaluyahon, sigurado ang atong hunuhuna nagdagan-dagan. Nabalaka ta. Nag-worry kabayan sa tanan, ang atong hunuhuna wala gipahimutang diya sa Diyos nga dili mausob. Ang atong hunuhuna nagdagan-dagan sa tanan mga butang nining kalibutan nga kanunay mausob. Ug walay kalinaw nining kalibutan na kung naglantaw ka sa mga butang nga kanunay mausob. That was a really ugly sentence, but you all understood. Nakabasol ko nila. She should have known I was going to try to say that. Should have helped me write it. I don't care that I didn't have it in the outline. She should have known. We're talking about controlling your thoughts. Thou wilt keep him. So God will keep him, who? This man, in perfect peace. What kind of man? Whose mind is stayed, intentionally established, focused on God. Nainom ba ka mo sa diya si Peter nagalakaw babaw sa tubig?
Nainom mo sa story? Kinsa kabalo niya ng story? Naglakaw siya, babaw sa tubig. Si Kristo nagdo sa ilang barko, or whatever you want to call their boat. Sakayan is the word used in the Bible. Sa ilang sakayan dito sa dagat. Ug sa nahadlok sila, it's espiritu manggod. And Jesus said, ayaw kahadlok, it's me. Ako na lang. And Peter says, kung ikaw nagyayod, bid me come unto thee on the water. And I love Jesus' answer, one word, come. Ug si Peter, na naog na gikan sa barko, nagatanaw ni Jesus dito. Ug nagalakaw siya, padulong ni Jesus, babaw sa tubig. Kanusa, how do I say that? Kanusa siya nagsugod og lunod. We wrote it earlier, but I forgot. Lunod. Nalunod. Kanusa siya nagsunod nalunod. When did he start sinking? Sa dihang ang iyang pagtuo napakyas na. Ug kanusa ang iyang pagtuo napakyas. Sa dihat naglingyo siya sa iyang mata gikan ni Jesus ngadto sa mga balod. His mind was no longer stayed on Christ. And his faith failed because of his focus of his mind. Are you listening to me? Ako musulti niyo sa ras ng atong pagtuo. So often napakyas ang atong pagtuo. Our mind is not stayed on him. Dili gituyok, kipahimutang. It's not an intentional decision. I will focus on God and his word and his promises. And our faith fails, doesn't it? And that's when we do stupid things. Kanang panahon maghimot ta sa buwang nga decision nga magmahay gayud sa umaabot. We make decisions based on fear instead of faith. Are you listening? When did his faith fail? When he took his eyes off Jesus. Kanak gayud ang buhaton sa daghang Kristohanon. Sa dihang mga pagsulay mudangat na sa atong mga kinabuhi. Mulingyo ta sa atong mga mata gikan sa manluluwas ngadto sa mga pagsulay ug mapakya sa atong pagtuo. It's okay to say amen bisan maigo ka. Can I show you some verses? Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Kunana say amen? Be careful for nothing. Can anybody guess what the word be careful is translated as in Visayan? It does not mean ampin. Ayaw pagkabalaka. That is correct. Careful in the Bible means full of care, which is worry. Be careful for what? Nothing. But in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, watch this now, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Doesn't that sound a lot like our text verse? Thou wilt keep him in perfect peace. The peace of God will keep magbantay, magprotektar sa imong mata. Sa imong hunuhuna, sa imong kasing-kasing. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and your minds through Christ Jesus. Verse 8. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report. I like that one. Whatsoever things are of good report. Whatsoever things are of good report. Hey, that eliminates half the stuff on Facebook. It's not a good report. Why read it? Kung na'y bad news, di ko ganan mahibalo. Di ko ba? When I see a post and I think magsaway sa tao, maghatag sa bad news kabayan sa laing Kristohanon, I don't read it.
Kung na mga sumbong ang tao, magsulti, nagaduko sa balita kabayan sa pastor, nakasalak ngayon siya, I don't read it. As soon as I know what it is, I scan past or I'll turn it off. I never read the comments on those kinds of things. Dali ko maglantaw, kinsa nag-comment. I don't need it. Why? It's not good report. Whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise. Watch these next 4 words. Think on these things. Wait a minute. God just commanded you to control your thoughts. Gisugot ta sa Ginoo nga magkontrola sa atong hunahuna. Think on these things, not those things, not those things, not those things, these things. Masaya, I'm going to read all those verses in Visayan because it's really good. Ayaw pagkabalaka sa bisan unsa. Apan diha sa matag butang pinaagi sa paghampog pangaliyupo uban ang pagpasalamat. Ipahibalo ang inyong mga hangyo ngadto sa Dios. Ayaw pagkabalaka pagampo. That's what he's saying. Ayaw pagkabalaka pagampo. Matag panahon makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga nabalaka ampo man. Turn worries into prayers. I've said it many times, I'll keep saying it. Worrying is talking to yourself about things that you cannot change. Prayer is talking to God about things that He can change. Verse 7, Ugang kalinaw sa Diyos, nga nagalabaw sa tanan nga pagpanabot, mubantay sa inyong mga kasing-kasing o mga hunuhuna, pinaagi ni Kristo Jesus. You know, you can't have peace and worry at the same time. Dili mahimo. You say, Pastor Mike, ako nagkinabuhi ko sa mataro nga paagi, pero what ko'y kalinaw? I don't understand. You preach about sin, stealing my peace, but I'm not sinning. Ano mo what ko'y kalinaw? Are you worrying about things you can't control? God says, control your thoughts. The most important battle you will ever learn to fight in your Christian life is right here. Ang Kristohano nga magmadawgon dere, magmadawgon sa tanan lain. I don't know where I am. Ugang kalinaw sa Diyos nga nagalabaw sa tanan nga pagpanabod mo bantay sa inyong mga kasing-kasing ug mga hunuhuna pinaagi ni Kristo Jesus sa katapusan mga igsoon. Bisan unsa nga mga butang nga tinuod, bisan unsa nga mga butang nga matinud-anon, bisan unsa nga mga butang nga matarong, bisan unsa nga mga butang nga putle, bisan unsa nga mga butang nga angay higugmaon, bisan unsa nga mga butang nga maayo ang dungog, kung adunay maayong gawi o kung adunay pagdayeg, huna kining mga butanga. Think on these things. Pastor Mike, ganan so ko sa kalinaw. Learn to control your thoughts. Ipahimutang ang imong hunuhuna diya sa Diyos nga dalit mausubusog. Dilik gayud nimo makaplagang ang tinuod, magalahutay nga kalinaw niining kalibutana hangtod makatunan nimo kung unsaon pagkontrola sa imong hunahuna diha sa mga panahon sa kasulayan. Ang atong problema, kung ang pagsulay mo abot, kita maghunuhuna, I can't help it. Di ko makapugong sa akong hunuhuna. Yes, you can. Ang Diyos dili gayud musugot nimo sa paghimo sa butang nga dili mahimo. So thought control is possible if you are a disciplined Christian. So much of peace is lost because we make excuses for our disobedience in the area right here. Di kaya na ako, kaya nimo. If you'd fill your heart with God's word, kaya nimo. The key is you have to keep your thoughts on Him. That's what the song Turn Your Eyes Upon Jesus is all about. Turn your eyes from your trials on Jesus. We sing it once in a while.
Naluyap baka o nasamok, dulumba ang kahimtang mo. May kahayag o kinabuhi, nga makaplagan kang Kristo. O tanawa si Jesus, susiha ang katahom niya, ug ang kaptangan siyuta mahanaw. Sa himaya sa iyang grasya, thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed, on purpose, settled, established on God, whose mind is stayed on thee. Why? Because he trusteth in thee. Ikaw mo bantay kaniya diya sa hingpik nga kalinaw, kang kinsang hunahuna nagpabilin, or mas mayo pa, gipahimutang diya kanimo. Tungod kay siya nagasalig diya kanimo. Mind control is an act of the will. Pero kadaghan sa mga Kristohanon magkaroon inyo nga dili sila makakontrola sa ilang hunahuna. Yes, you can. Unsa atong gibasa kaniya, be careful for nothing. Ayaw pagkabalaka sa bisan unsa. Now how is that even possible? Your mind must be stayed on Him. Verse 6, be careful for nothing. Verse 7, the peace of God. Verse 8, control your thoughts. Turn with me to Matthew chapter 6, verse 27. I'm only going to read it in Visayan. So if your Bible is English, I'm sorry. But because it's very long, I'm only going to read it in Visayan. Matthew 6, verse 27 through 34. Matthew 6, verse 27 down to verse 34. I'll probably just stop along the way, magwali. Kung nanas, amen? If you want to read along in English, that's fine. But if you have a Visayan Bible, this is going to be Visayan. Kinsa ba kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa usa ka maniko sa iyang gitason. Maniko is cubit. It means about 18 inches. About from here to here. So, kinampotana. Kinsa ba kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa usa ka meter or usa ka foot ngadto sa imong gitason? Clearly not Gillette. Or Gillette is never worried. I don't know which. Now, here's what Jesus is saying. Kung mabalaka ka, kabayan sa imong gitason, kabayan sa imong height, does it change your height? Tell me, Gillette, does it? Magatabang ba? Wala. Have you ever worried about it, Gillette? Wala, gayud. If you worry about your height, does it change it? Here's what Jesus is saying. Kung mabalaka ka, kabayan sa mong problema, makatabang ba? Please tell me one good thing that has ever come from worrying. Wala ka ni usa. Worrying has never helped you. It's never changed one detail. It doesn't change the problem. It just stops you from sleeping. Dili magpausob sa situation, dili mag-ayos sa problema. Magdaot lang sa imong mga relasyon. Can I use the word daot? It doesn't fix the problem, it just steals your peace. Verse 28. Og ngano nga kamo mabalaka alang sa sapot. Sanina, di ba? Sapot, clothing. Pamalandong yang mga tanom nga liryo sa umahan. Giyon sa nila pagtubo. Sila wala nagbudlay. What's budlay? Ha?
Work, budlay, is hago. Sila wala nagbudlay, ni sila nagkalinyas. They don't make clothes. Ug, bisan pa ni ini, ako magingon nganha kaninyo, nga bisan si Solomon sa tanan niya nga himaya, wala nabisti sama sa usa ni ini. He's Jesus saying, ang mga flowers dali mag-work, pero mas nindo ang ilang sininas kaysa tanan sininas ni Solomon. That's what Jesus is saying here. Verse 30. Tungod ni ini, kung ang Diyos sa ingon nagbisti sa sagbot sa umahan, nga ni ining adlaw anaa, ug ugma iitsa nga to sa pugon, sa yung pugon, masunog man. Sa pugon, dili ba nga siya labaw pa nga magbisti kaninyo, ug kamo nga gamay ug pagtuo. You see the connection between worry and faith, or the lack of faith? Verse 31. Busa, ayaw kabalaka, nga nagiingon, unsa nga among kanon, or unsa nga among imnon, or uban sa unsa kita mabistihan, kay subay ni ining tanan nga mga butang, ang mga hentel nangita, kay ang inyong, watch this phrase right here, so important, kay ang inyong langit nung amahan nasayod nga kamu adunay panginahanglan sa tanan ni ining mga butanga. Truth Baptist Church, does God know your needs? Kabalo ba siya? Tayo nga naman kita mabalaka kay wala ta nagasalig kaniya. Apan pangitaan ninyo pag-una ang gingharian sa Diyos ug ang iyang pagkamatarong ug tanan ni ining mga butanga idugang nganha kaninyo. Pusa, ayaw kabalaka lang sa ugma, kayang ugma mabalaka lang sa mga butang sa iyang kaugalingon. Paigo nga to sa adlaw ang kadautan ni ini. The word kadautan there does not mean wickedness, it means the evil, ang mga problema, ang kadaot sa kinabuhi. Jesus says, paigo man ang problema karon. Nga naman mabalaka kakabahin sa ugma. Kumubot ka sa ugma. Naay problema gyapon, pero nga naman nabalaka kakabahin sa ugma. Igo man karon, kung Diyos nag-ati man nimo karon, murag dali siya mamatay ugma. Now I want to ask you a simple question. Has God failed you yet? Has He allowed trials? Yes. Pero napakyas ba siya kaninyo? Wala. Pero basin ugma, mapakyas siya, di ba? Murag dili. Atong manlulwas, di gyud mapakyas. Jesus never fails. Jesus never fails. Apan basin ugma lang. Nope. Do you know what the problem is? We're looking at the waves with Peter. Kaubanta ni Peter. Huda ko ang balot, pero nagyapon si Jesus dito. Pastor, wag kang kabulot sa akong mga problema, pero nagyapon si Jesus dito. Have faith in God. We walk by faith, not by sight. Have faith in God. Control your thoughts. Whatsoever things are true, honest, lovely, of good report. Uban pa, I can't remember them. Think on these things. When your mind starts running, put your eyes back on Jesus. Peace is not a result of perfect circumstances. It is the result of trusting a perfect God. Kung mawala akong kalinaw tungod sa kahimtang, kabalo ko na ay problema sa akong pagtuo. So what's the solution? Run to the Bible. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of, and then put your eyes on God.
Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed. Gipahimutang, dili matarog. My focus is on God, not the trial He allowed. Can I ask you a question? Nagabantay ba ka sa mga balod imbis ni Jesus? Now listen to me, Truth Baptist Church, kitang tanan maglusod ni ini. Are you listening to me? The Christian life is a life of faith. It's a battle. Why don't you make a decision today? Molingyo ko sa akong mata gikan sa balod ngadto ni Jesus. Wala pa siya nagpakyas, murag dili mag-start karon. Put your eyes on Jesus. Ipahimutang ang imong hunuhuna diha sa imong Dios nga dili gayud mausob. Niati man siya na to sa miagi, o ati man gihapon siya na to sa umaabot. Have faith in God. Have faith in God. When every head bowed, every eye closed.